So di amigo na ko daw nangutanan ako nganong may mga kamustor-storya tubangan niya ng kamera. Like vlog ba. Pero actually para na ako dili pa jud ko maayo. Nag-improve lang, nanay confidence na boost ba. So para sa mga nag-follow na ako diya, siguro aware na sila nga nag-start ko since 2019 no, vlog ba. Pero actually mo to siya mga awkward moments nga may mga storya. Klaro kayo gud mga trying hard pa ba. Pero mo to nahunong lang sige ko gunong-hunong kay feel na ko awkward pa jud mauwaw ko especially na yung mga tao gamay mauwaw ko sa akong kagalingon bisag ako kordihan ko sa akong kagalingon magtan-aw. But since 2025 dito ko nga na hands-on gud storya sa camera nagpractice ko post na ako sa Facebook stories kay mo nindot praktisanan kay mga storya ka dira makita niyo mga awkward nimo dira mga practice sa storya sa camera. I-post lang sa Facebook stories kay within 24 hours naman siya active. So after ana mo expire. So makita ra nimo ngadto ang imong nga improvement sa imong pag-storya sa imong pag-vlog. So especially sa dunay mga business diya mas maayo jud nga magpakita nimo imong online presence. So unsa may naka-aghit sad nako, aghat nakakuan ako nganong magkuan jud ko storya ning kamera kay as a video editor sa mga online coaches no mao jud ni pinakamadunggan nga usa sa mga maka-boost og confidence is storya dras camera i-post lang dira as stories kay mawagtang ra man na dayon after 24 hours ana. So mao na sa mga tawo ganahan mag-practice storya dira camera storya niya i-post lang sa Facebook stories and then mawagtang siya after 24 hours. Okay, so yuhu bunal tiaw mo na yuhu.